Anong kabinet. Ay, gago! Kabinet. Hala ka! Yawa mo na mo balik eh. Bye! Manakpan ko! Usab ta sa easy. Gusto na makita ang sakyanan, bay. Gusto na makita ang sakyanan. Speedrun. I'm the best. Walang ano sa second floor na siya mugikan. Ahay, naya mo dagan. Oy, gatritis yard. Bird seed. Nasa bird. Oh, hell no. Dara. Ay, gago. Words. Dara. Shotgun. Pero ko balo asa di butang. Tara, kabinet. Ay, gago. Kabinet. Hala ka. Yawa mo na mo balik eh. Bye, manakpan ko. Saan eh? Will Rock, yawa. Ay, nako. Gusto na ko makuha ang shotgun, bay. Bro, balo asa sa shotgun. Dira, kabalo raman ako dira kay katong pana. Hala, part of a shotgun. Saan eh? Hala, gago na, bre. Dara na sakyanan. Hala, gago. Maybe I can put something here. Kisa ni? Granny ni Granny? Inay kayo dag... Gago ni trap! Hala, gago saan ni? This is my favorite. I ain't reading a lot, bitch. Ano ko sa gawas? Nang gasolinan. Ay, gasolinan? Ang sakyanan. Kano yun sani? Hala, gago patay ko. Naala ko sa Impurnal, bay. Impurnal niya or underground. Bay, asa naman ko, bay. Di mo ni Granny na akong gidula sa una. I need to get closer. Seeds, di ba? Ay, yawa. Oh, shit, kurtahanan ako. Hala, a part of a shotgun. Pero nakabuka kong part of a shotgun. Hala, ang libro. Butan ako to libro dito sa Granny. Hay! My heart! Naalaman ko sa Play Store. Naon ako libro, bay. Butan ako libro dito. Napit na ako ni mama. Napit na ako masolve ang mga mysteries. Tura, libro. Yes! Dara. Hala, gago. Nya, unsa na itabo? Tura, ay, kakikita ko. Asa man ako buo na shotgun ba? Feel na ako naharani diri sa baba ba? Ay, dara! Shit! Siya! Nasakyanan! So, pagsulod. Patay, gidaot, oy. I cannot start the car yet. Dara, ang shotgun bay. Na ako piece by piece ang mga shotgun. Mga part. Ano? Sa to? Padulong siya diri? Ay, yawa! Oy, tagna ko palagi. Part of a shotgun. So, duwa na lang. Gusto na ako barilon si Granny, bay. Balag, di ko kagawas diri. Basta, babarilan ako ng buwangan eh. Tara siya. Nakita ko? Yawa, kita ko. Oh, isa na lang. Asa siya? Tara. Hinay, kemlakaw, bay. Wala na ni. Niguwang na. Nalataan. Hala, gago ka! Dagan, bay! Wala na, mabarilan na karon. Wala na, too late. Diri ba to? Patay ka ron! Patay ka! Asa siya? Tura! Hidjat! Bug! Ina mo! Yo, daghana, nag-lock, oy! I need a hammer. Battery! Padlock code! Padlock key! Cutting pliers! Master key! Pila to ka buok! Find a switch! Remote control! Ambot! Wala ko kasabot! Granny! Hay!